there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Oras may gala sa Radyo Rapido, Philippine Standard Time, alas 7:41. May gala may buntag ninyong tanan. May buntag, kumusta na sab? Welcome sa atong tulumanon ang issue 17. Ninigan daw may gala karong Miyerkules. May gala pizza 25 buwan sa Nobyembre tuig 2020 adlaw sa inahan sa kanunay panabang. Kumusta man mo? Atong mga binati sukinting paminawan nining buntaga. Mga paghinaot nga naa sa mga may lawas kita nining orasa. Atong kaigsuunan karon sa hutong sa Armadong Pwersa. Good morning nini may buntag. May gilabay-bay sa mga isgutan nato, butang lungsod nun atong hatagag pagtagad. Naturalmente kaabag pagyapon nato akong partner speakers lawak in General de la Cruz. Ban may galagyapon sa atong mga kaubanan sa kawas, atong mga reporters sa mga katikaran ng ilang hipos may gala, mga balita nga bot nila pong ipaabot nga rin alang kanatong kasaran alang sa kasayuran nato ano to dato tong isgutan tong problema din na napita sa kanang panakan, no? Kaya ato ning tanawon may gala din na kay tinuod ba tong ato ning subayon pero di magkumagtuo may gala nga mao po na instruction niadtong ingong duna kunoy na nag-iyag unit nga pasayerohan di pa matino kung kanang naan pasayerohan mga higala jeep baron bao tricycle unsa ba nga tigturnohan diya may galas kanto panakan ay kanto malagamot nga kantong usa ka pulis nga gitudloan ni Sami Baog nga diya siya gaatang anang way problema dito inunay traffic wala siya ngadto. Inya gitudloan nga naa dito sa malagamot kung gusto ka sir. Wa siya katuod asang malagamot. Ay nako. Wa katuod uga pawa lang katuod-tuod kay matud pa usa kuno may gala sa ilang kauban. Moy do na unit kunong tigparadahan diha. Og do na may gala terminong gigamit. Di daw kuno madakop-dakop diha kay antat sabol. Wow ha. Antat sabol. Nga no, doon na pa ba'y taong antat sabol karong panahon ang naakag kapanarbaho sa gobyerno? Di ko mo to o may kalang mauna, ha? Nga tinuod. Sila ay gagamit siguro antat sabol katong taga diha. Ato ni may kalang klarohon. Kay kung nanag-iya manugaling siya po diha, unya siya mismo di po makabuyag na nang iyahang gipa turno-turno diha. Nga bawal na din na ay something wrong sa iya. Posibleng insakto tong termino nga gigamit nila niya may galadunay untouchable. Ato na pagisaran kay kani mga untouchables nga mga naa din na atong ipaabot sa ilang mga tag-as nga matang sa opisyal. Now di ko mo to may ilang tugutan po na sa taas nga matang sa opisyal. Kay kung dili ipaabot nato sa pinakataas pa. Di ba? Wala man ay problema. Ayan, puntos na to, makorek lang ang tanan. Ha? Ato nang hatagan o pagtagad mga kaigsunan. Sa pikas pong bahin, atong, by the way, may gala among text hotline ha, alang sa inyo mga text comments, mga reaksyon, any suggestions, no? Report nga sa mga nagkakitabo din sa inyo, may mo padangat din may gala sa among Rapido text hotline, 0922-242-4802 ha? 0922-242-4802 o may mo po ka mo may gala mo sunod mo follow na mo sa KBSI Facebook page sa mga kaigsunan may mo lamang ninyong i-search sa search section diya sa inyo may galang mga nagkadayang mga gadget din ha sa Facebook ang KBSI Kung Kalayaan Broadcasting System Incorporated. Ayan. Pag-follow na lang, niya i-share palihog para mas daghan pagita ang maabtan sa informasyon. Okay? Sige. Nala, sa pag-irog pa na nato din may pagpaminaw di ay sa among mga SGs di na may gala sa may transmitter area si SG Malayaw o may ngunan sab si SG Bailo. May pagpaminaw natural transmitter kung tungod ni
Di ka maminaw di lapita. Di ba? Wa may mutingog lain basta nakas tungod transmitter. Minaw lang ito. Mapugos kay paminaw. Anyway, wa man may galang nga pamugos kung dili mo minaw diri sa ato alibawa ang naadinha. Pero ni barog na. Ang turi kagabi akong nakita, gigipakita ni Miga Diwata. Katong tower dito sa Maa, kumpleto na. Kumpleto na, sangko na sa pinakaibabaw. Ang pagtakod na lang sa transmitter. Ayan. Murag di na madugay yun mga kaigsunan na to. Doon na na'y kabaghuan niya sa among signal as far as ang radyo. No? Katong nagsigimig ka problema, magkawawa, midri migala, kay doon ay tuko, magpuyo dito sa transmitter. Mahadlok tong among kauban po dito may si Chief Engineer Nunoy Tamparong. Mahadlok muon sa among transmitter basta li gani niya agoy ka to na po dito ko na pod. Magpungko na po dito si lalong sa transmitter niya magpitok-pitok karabang mata. Awag yun. But this time may gala kani katakod anang among bagong transmitter. God willing, no? Kaloy as Ginoo. Mandar na anytime may gala nining tuiga. Anytime grabe po ng anytime nining tuiga. Wala naman palapos naman ta karong tuig sunod buwan. Di ba? Pizza 25 ta karon sa wala birthday, happy birthday. Yan, ako na ning ipadayag kaganina og may special greetings dahil sa akong partner. Akong ex. Yan, happy birthday. Sa akong ex si Cathy. Yan, happy birthday ni Molina. Naminaw sila ron sa balay. Ex, nasa imong balay ang imong ex? Nasa balay akong ex. Oy. Ang akong ex nga palalabkan. Siyempre, mausap ang ginaan. Ingon nimo ang imong girlfriend o boyfriend. Tawagon pa na mo girlfriend, boyfriend kung kamunay gauban with blessing na sa pare in general. Pili na. Wife and husband ay tawagan na. So, ex na to. Bitaw. Sige, happy birthday sa mga birthday pod karong adlaw. Alright? Sige. May gila live pod nga ginalantaw kita nining urasa nila ni Ma'am Gloria Tuason Pineda. Good morning Sir Lindon, timbayaw na ko ako mga anak si Rosie Bit. Tapos mo ni kanina. More bits, binaw sila karon more power. Arlene Quirol. Greet lang nako tanan nga mga ka-friends niya sila si Tatay Tots sa Slaging Sumargo. Okay? Happy birthday po day sa imong Ismi. Ismi ha. Happy birthday ma'am. Matud ni Arlene Quirol. Alright? And also si Ma'am Bilin Garcia Napole. Naglantaw po na to. Thank you madam ha. Good morning Sir Lindon. Happy birthday. Po sa imong partner. God bless. Thank you. Si Sir Rodi Luzon Lao, naglantaw po na to. Morning sa Radyo Rapido. May morning po ninyo din na, sir. Thank you sa paglantaw. Good morning, Ma'am Lit. More power sa Radyo Rapido sa tanan diya sa station. Si Ma'am Gloria Pineda. Nag-umpisa pa kanana. Si Sir Roberto Amor. Good morning, sir. Morning, Ma'am Lit. O Sir Lindon. May morning pod. I-up na taas yan. Si Ma'am Honey Joy Celebrate. May buntag ni mo din na madam. Morning po. Greetings from Tibanban watching you. Also my baby Isia na sipat kayo. Sipat kayo. Di ba? Si Sir Arnold Rocaberte. Morning Sir Lindon. Happy Wednesday. Miyerkules nga adlaw karon adlaw sa inhan sa kanunay panabang. Also watching us now is Ma'am Giselle Sumbilon. Morning Sir Lindon, pakigreet mi diri as Barangay Gatungan. Sumbilon family always gapaminaw. Thank you. Ayan. Alright, sige. Ako tong itibawas tanan mga higala, no? Ang sa pagkakaroon lang
nga mao may gilay nakita pa nato. Ara pa si Sir Briggs Mateo Arizala Labajo. Good morning Kuya Lindon, good morning Pod. Ma'am Jocelyn Bellones, good morning Sir Lindon. Ayan. Morning Pod Sir Gens, there is atong text at line 4483. Palayong i-greet ko birthday na ako karon. Uy. Si Jeanette Manlangit, taga Panabo ko Sir, 39 ako, Sir Lins. Wow ha. Hapit na siya moabot sa gitawag nga life begins at 40. Siya na pa sa karon almost finishing line sa gitawag nga panultimong life begins at 40. 39 pa happy birthday po nimo din ha, Madam Jeanette Manlangit. Yan. Siya po'y kapaabot ra sa Tagpatimbaya. Ang sabay handa diha na to. Alas kiki sa pagpadayon irong tani ni Megala sa atong pagpakiguban-uban. Pwede ba ko magpa-advise nimo? 0176 ingon niya. Sige gusto. Sige, bidaw basahon tani. Pwede ba ko magpa-advise nimo? Sige lang, okay ra. Ang frontliner sige og panulti PUM. Ako abana. Asa di man ni dapat ipanulti ning mga ingon ni ani. Why lecture yata ng frontliner na. Iyan ni sinaran, gipanabi jud grabing kaulaw singitan butuhon amo balay singgitan batuhon amo balay layas daw mi. Gireklamo nako sa kapitan, moingon man si kapitan kung ikaso namo mugastos siya mutabang ang barangay sa mutabang barangay. Sa frontliner, ila daw ko balihon og kaso. Sir, mao ni ako ang pangutana. Pwede ba di ay ingon ani di ay ang balaod pagtao sa kapitan tabangan niya pag may kaso? Awa may problema ang pagtabang kung asa siya inklinado, iya man ang kabubuton. Okay? Wala may balaod gabawal bahin anak kung asa siya mo inklinar. Bila ka adlaw mo expire ang reklamo sa barangay, sir? Kano sa pag naana na reklamo sa barangay, schedule man na nila. Naana sila ay number of days nga dapat i-settle nila. Humano nila, I think hindi ko na sa'yo 45 days from date nga gisugda na nila, itala nga to, unya i-schedule ang yung hearing. 45 days so ang reglementary period ugwa kumasayop nga dapat mahuman. Okay? Ana niya kung pasayloon og moperma siya di na mo sa di na jud siya kabali og kaso sa ako. Maupay malapason, maupay iya man ang kabubuton ginganta mo tanan matang sa kaso bisag kinsang tao pwedeng pasaka. Gabarog ra kadiha niya gatong isa ambot unsay na tao pwede man siya file kaso ana gabarog ra. Mewa may kontrola na ito nga di ka pwedeng mo pasakag mo kaso. Kanang depende sa kasabutan. Actually, way kaso ng hisgutan pagka sa barangay. Alam butang riya po nilang case number nga to. Pero it's not a kaso actually. Kaya kanang naas barangay may gala for mediation raman na. Sikan, hindi mo ma-mediate yun. Hindi yun magkuha may galang inyong pagsinamtanay. Muhatag ram certification to file action na ni ana kana siya requisitos para maipasaka file kag kaso. Isa sa mga requisitos sa pagpasaka sa kaso nimo kanang certification gikan sa barangay. Ang purpose is that nganong naa na siyang balaura may gala sa una dari pangan atong PD Barangay Justice Law tawagan na sa una limot lang ko sa numero. Niya, giamid na siya na pag-una. Pero, ang purpose, aron nga, ang katong mahusay ra diya sa barangay, di na kinahanglan maabot sa korte. Klag-klag pag-abot sa korte, sama itong mga dugay na kayo mga kapanahunan, problema may kalang ingon niya ni abot sa korte. Karon, pag-abot sa korte,
adto rin magkaarigluhay, gaklag-klag lang, sagbot-sagbot lang na sa court docket. Di ba? Mo nang nataon mo unaan nga ay agi sa nato ning barangay. So kay na man ma-conciliate ra, no magkarigluhay ra sila diha may galas barangay level. Kani sir yung nagmay nga. Pero kung ka pag imo magung pagkaulawan ng tao, no? Liable kag damages ana. Okay? Liable kag damages. Mabaliktad siya pasagda eh. Depende kung doon na siya ay igo pong ino na to nga kana na ang stand o barugan, no? Ground nya pwede siyang mabaliktad. Kaya kung ako halimbawa lang, hindi ako makadawat ni ibalik sige sugod, ako nang i-turn down. Turn down. Alright? Okay. Nala sige, irong ta may gras pagpadayon sa pagkiguban-uban. I hope nasabta na to tong to o I hope 0176, no? Na kuan ka, na kontento ka sa atong pagpasabot. Among hotline 092224244802. May gala balikan nato tong iskutanan sa pagpasubay nato dito sa may panakan. Tinuod pa gyud nga dunay taga Mindros traffic group nga dunay unit taw kuno ti paradahan di na may galas dili dapat paradahanan. Mao nang magparada kuno kay untouchable daw kunong mga naay operator din ang untouchable. Wow ha. Preso katong nidool kang sami kaganina wa siya katuod sa panakan amin di ba sa na malagamot. Yan okay si Sarah. Believe ko nimo sir. Wa ka katuod sa panakan. I mean sa malagamot. O kapabuang-buang lang. Di ba? Si Sammy Bao may naikatikaran. Sam, tirapido mo. Ang unit anang taga-traffic group inyatig paradahan niya niya mo na gigamit nga rason nga untouchable. Gisaligan. Nga gisaligan. Prangkisa. Look, ikadwa ka na mga tricycle na prangkisa sa local franchise board city o local.
Kanang bao-bao, mao ni kompetensya sa mga tricycle. Hmm? Susiha gyud kung kinsay kung tinuod ba na kay di nato matumbok kung tinuod nga dunay unit dihan dapita mahuta anig hearsay no mahuta anig matod nila susihon gyud nato nagkinsa na siya niya unya pag once ma-identify na nato kinsa tagaig panahon nga makaistorya siya og iya ba nang gigamit ang iyang pagkataga traffic group aron nga magturno sila diha. Okay? Karsada? Dapat gidakop
Sige Sam, di ani na siya tagaan na to benefit of a doubt, no? Gatong kuan, gatong police. Kaya di man po kumutuo nga tungod kay na sa unit, nagipadagan niya, o niya, dihara mo. Pag turno lang mo niya, di po kumutuo yun na. Kanay labing klaro. Una, enforcer siya, traffic enforcer. Pag magka-litsi-litsi ang dagan sa magaron, sa puti magid siya. Di ko mo to. Pwedeng igamit lang sa mga siguro nasayod nga na unit kadagan diha. May siya ay di nakatalaw nga rin kay kanang dakop kuan man ni. Si tawag na untouchable man ni kay sila mo puy manakupay. Kanang iya mga kauban, di natural labi nag junior di ginamudako para itong ganina ni Dool kang Sami. Actually, kitong case ni Sami, gasubay gud siya sa balita. Kanang alangan ibutang dito puslayo kaya nang iyang kabayo ng motor raman pwede raman nimo samping silid kaya magsubay lagi balita nga ha. Di man siguro maka himo kay kung ingana ang motor niya ibutang na nato dito gibutang sa dapat dili sa butangan ngano nang ilang masakyanan sa mga pulis musunganga pa, di ba? Ikaw mo kay ikaw enforcer ibutang po nimo ni safe ka na, di pud mao. Di ba? Para to junior kay PO1 ba to? Niya katong na unit diha nga gito ani Sami baog is PO3 na halimbawa. Kisa man si PO1 against kan PO3, SPO3. Di ba? Mabitaw mo siya katuod asa dapit ang area nga kanang kantong Malagamot. Wag siya katuod ang asa man dapit. Sus Mario Joseph Santimaan. Ay pagpabuang-buang terwal dili titira nga buang as in insane, no? Dili. Kanang inato ng istoryahan bitaw nga pabuang-buang mangga. Ayaw pagpa ibalo mo asa dapit ang panaka ang Malagamot Kau naman sir. Kung mo kay naamoy kauban din ha confirm na doon na may kauban nga naa din na pabiyahian kanang mga gatorno-torno din na napita nga maka-cause din na og traffic kamoy traffic enforcer di ninyo atuan imo lang ingong wa ka katuod din na napita kabanga po nimong pulisa ka. Di ba? Dili ayaw ninyo imo ang kanang imuhang patuyokon ang tao ba sa inyong palad. Adto mo magbantay anang hadlok mo gina mga tao na napita kay naa magigadakop diha. Duha ko magbantay diha. Naapay traffic aid kanang yelo ang color. Musanong gud ang mga tanan may gilang mga gagamitan ng krasada ni makina may lisensya. Musanong gud ang sila din basta na mahawa gud naapay traffic group. Actually gadubli na ning trabaho ani ato ang gadubling sweldo ba? Ganugon-anugon la sweldo na to. Nanawa ra gud ninyo na inay traffic group naapay traffic aid. Ang traffic aid gadala og katong TOP, ang traffic group gadala og TOP. Gadubli-dubli ba? Nugon lang ang ato ang gastos. Mo nang diha ano ninyo na kay murag dili maayo alang nako pero ako may galeriyo kumutuo nga si traffic group police officer o sirang ko kaani nga nag-iyag unit kuno diha may galatig turuhan anang mga lagamot diha sa may panakan gasugo siya nga ingana ang di kumutuo pud ana. Okay? Gigamit lang kay say tag-iya ang katong driver siguro asas okay na ba hadlok ana traffic group mo dakop na to pag dakop sir iya manini kuan iya manini sir kuan sige mo na yung gitawag na to bang untouchable ana ba mas makit-an lang pod mo na mo
yung ana niya gigamit ang pangalan atong giingong polis nga kauban ninyo dinha sa traffic group. Ay magkaapot gyud ta ani taas nga alabtan. Kaya dili na to pwedeng gamiton nga mo-violate ka sa mga rules, laws, and regulations na to. Bisag asang dapit, dili lang diri syudad sa Davao, sa tibuok Pilipinas. Dili ka pwedeng mo-violate tungod kay enforcer mo kung may enforce traffic ko. Di ba? Na, karon, sige lang, amo ning i-hold. I-hold na ko kay subayon sa namo ni dinhi. Kay kung maumaho na dagana na ingon ni ana ay dili na to undangan siya niya. Duha lang kabutang ang atong gustong mahitabo. Ang iyahang unit kung naaman tinuod na diha kinahanglan di motorno. Way problema kay wa may bawal dunay panginabuhi ang usa ka asa ka nga departamento sa gobyerno nga trabaho. Pero kung gamito na para mo-violate sa balaod kay enforcer na diyan, dili na siya pwede. Okay? Ato na may galang subayong ipaabot na to sa we will see. Kung ang ingong pagka-untouchable magamit ba diha. Ha? Dere lang sa taman niya nang diskutanan din hang dapita. Okay, ato pang ipasubay nito. Kadto gihapon si Sir, pag makuha na yun ang pinakakinatibok ang pangalan anak. Ato po to siyang kuhaan ang bahin niya o tinuod bagyod. Now karon kung moingon siya natural man gid na malimon wala ko hindi ko sulti ana. Ang akong driver instruction ako ana nga sunda lang ang balaod. Ana laman kasi pag may sunda ang balaod bawal diha ayaw gid na. So di nila magsugod may lagay ang wordings nga gigamit nila dito untouchable daw kuno ang isa sa mga katurnuhan din na. Inya siya daw pulis sa traffic group. Ha. Tanaw na to. Bagtog ra di ay way mo dakop di na napita. Ha? Kaya nga no, pila na sus gubot ang napita gid ay ingnan ta mo. Pila ka mga higayon kung moagi din na may gala porbida gubot pas lukot na. Good karon may gala ganit tawad ining pandemic. Bisa pa ganing pandemic kanang diyang napita may kala magka-cause pag traffic sagol lang ko na din na karsada na na tanaw ni mga ginagamit na nga padulong atos malaga maeste padulong sa indangan kana nga lugar diha wa may labot ana na ay mga dagko kay may galang mga budiga diha nga mungagi na ilang mga truck natural mo hunong sa na diha sa may tubangan ng budiga di man ang ditsugsuod ngadto inapay mga arrangement mo sa pana diha. Niya dugangan pas parking nila anang turno-turno. Dili man pwede nimong turnuhan in town. Ang mga karsada di man dapat turnuhan. Dapat mobiling man tanan mohunong lang da pasahero o mo karga pasahero. Pero manghulat kag pasahero that's terminal. Now, kung terminal na siya may gila that's illegal. Kaya ang terminal na gihisgutan ni o saray terminal na to katurang mga ipangtugutan. Di ba? Karon kung apil ang sakyanan ni Mr. Police, traffic group na adin ha, terminal, something may problema ni mo Mr. Traffic Group. Ha? Mo nang kamo uban sa imong kaubanan, magpalingog-lingog, magpabuang-buang, ngawa sila katuod asa dapit ng kuan balagamot. Ha? Laruhon gina ninyo diya. Alright. Sige. So much na ni ana may gila. Waton lang nato na unsay dagan. Sir Lindon, ang reason sa frontliner, okay? Balihon jud ako nila. Kay makahasol daw ko sa iyang panarbaho. Akong plano back upan man di ay siya ni kapitan, magpatabang ko pinaagi sa 888. Gamay ra ng problema ha actually. Pasagdan na bisan pag moingong mo baliwa mo gyapon ay mahimo. Siya may cause sa problema. Ang tinuod is that may violation. Unsa ni siya, doktor? Nurse? Unsa ni siya nga matan sa frontliner? Kabalo ba mo, labi na kining kaso karon sa COVID? Dapat dili nimo ni i-divulge kung kinsa lang inyong mga nahibawan anay. That is why,
kami gani nga rin may gila, okay na mi, wala, sabot na mi nga, ang barangay lang kung na bilong, amo lang ingon niya, moray, di yun sila pwede maka-specify, asa dapitan na nga balay niya. Kung na may nasayog lang itong siling nga tagtungod, sila, but for the ITEF, or sa atong mga medical frontliner sila musulti, no? Muna kami gani, dili gani mi nagasulti nga rin. Bisa pag doon namin nasairan. Di ba? Sa ilang may galang bahin sa trabaho, bisan pagdili sa COVID, doon na sila secrecy. May ilang ginatamod. Nga secret para sa ila, ang mga impormasyon nakuha nila sa ilang pasyente. Nga karon imong i-divulge ng imong niana. Violation sa silang profession. Sa Code of Conduct ethical standards nilang ginasubay, and mag-lead pa na siya na sa cancellation unya sa iyang lisensya. Ayaw 888 dako na kaya ito kag 888 gamay ra man hinoon kayo kanang ginaingong pasagday na si kapitan sa eleksyon na daogan ninyo. Okay, pulihin na ninyo sa eleksyon. ana na simple ra diha, di ba? Pasagday lang kung doon na yung ni ana. Asa ni? Pwede ba na kung ano yung buhaton dito ko sa patawang kay Presidente Duterte? Dili na yung taon na ginuton ni Digong Pod. Okay? Dili na ginuton. Kap ay Mario Jose. Kap go ang frontliner, abi ko. Frontliner na siya tabang-tabang na sa bantay, dili frontliner medical. Kapgo na siya. Isumbong lang na sa iyang asan ang bilong ang commander? Ang commander na minaw si Rapido Sammy ba? Ikaw, tig-text taga-asam ka? Kapgo, ato nang isumbongan to sa iyang commander. Kaya kung usa ka matang sa pinakadako nga sa laod, kung baga mortal sin sa ila ang pag-divulge niya na sila katungod kana sila bantay ra man din na. Okay, ipatanggal ta na. Tanaw na to. Okay, kapgo, di ba? Di na to inon kapgo raman. Ang ilang trabaho may gila importante man nung yapon, pero gamiton ang pinuwanggol. Di na mo. Ha? Sige. Mubalik tayo mo sa Puslano Paiban. Oras na gala sa Radyo Rapido, alas 8:30. Alright, balik tayo may gala sa atong pag-iuban-uban. Welcome back. Ako gihapon ni Galay ni Walagad sa Kanginan. Partner pa na ako gihapon Pigas Lawak. Engineer Raul de la Cruz. Sige, Vera Engineer Raul. Napay, yan, may paglantaw ni Ma'am Berhinia Vasquez Catiligo. Uy, akong classmate. Good morning ni mo, Ma'am. Morning Sir Lindon og sa tanan nga mga naglantaw og namati karon. God bless. Also kang Sir Alexander Cabrera. Morning Rapido Sir Lindon. Good morning po. Thank you ha sa inyong pagsubay nato ngari. May kala doon na lang sa tay balita nga ipabot ninyo, labi na tang mga taga-Tagum area o Norte area pod. Nagpagawas may kala ang BIR nila ngadto sa public advisory mga igala pinitsahan kagapon nga nagakanayon. This is to inform the general public that BIR Revenue District Office number 112 112 located in Tagum City will remain temporarily closed. Oy, bakit? And will resume operations on Tuesday, December 1, 2020. We apologize for inconvenience this may cause you. However, preventive measures have to be implemented by the office to contain the spread of COVID-19 virus for the safety of everyone. Rest assured that any delay in your BIR transaction shall be dealt with utmost consideration by our office. In the meantime, you may avail of our online service or services on your CSIS and ONET transaction
as posted on our FB page. Likewise, taxpayers are advised to pay taxes through our authorized agent, banks, through EEPS or other e-payment gateways such as GCash, Primaya, BBP, Union Bank, and LBP Link Biz. Gisudlan sila may mga nagpositibo na po ganito. Nanood na lagi sa mga opisina ng COVID drone. O saan maning nanood naman sa opisina? Oy, dito na po sa ila. Sa BIR Tago may gila. O ito ilang pahibalong rin na to. Okay? So, para din na napita kay mas kusog ba yan? Signal sa Radyo Rapido Padong sa din na napita sa Norte, ug-asa na sakop murag part sa Davao de Oro. Diya gyapon yata sa ilang mga higala sa ilang District 112, no? Kung anak ko ninyo na din na kay basig mo dali mo abot wa mo kay balong aduna na ingon ani. At least kini gamay nga nitampo na to pahibalong may gala ug mao po ni amo ang obligasyon pagpahibalong balita sa katawhan. Makahatag po ninyo nga karon og giya. Ha? Sige. Dala, irong tamay kelas pagpadayon sa ato pagiguban-uban time sa daghanan messages niya. Morning 438 morning sir. Please paki-greet ko sa akong sisi nga gwapa, buutan sa iyang mga kidos o loving sweet wife sa iyang hubby. And happy birthday to Cathy Irene. More birthdays to come and God bless you all. Salamat sa pagbasa sa. Yan. Thank you and happy birthday. Okay? Another one. Saan naman eh? Okay? Oops. Dili mo. Erase mo din. Basahon na ito. Gatong sabay. 6426. May buntag, sir, na ako pangutana, sir. Tinuod tong giingon nga wala na mo biyahe nga eroplano gikan Manila paingon Davao, sir. Namanggod ko'y mga anak nga naa sa Manila. Wala na'y trabaho. Unya, kami na lang ang nagsuporta nila. Nagpait na pudmi. Kay nangumarapod in town. Paulion unta namo. Nag-lockdown man ang ilang gitrabahoan. Dito sa Manila. From Pantukan, Davao de Oro. Wala may ingong balita nga maghunong ang operations of aeroplano. In fact, ang Manila area gani may gila. Ang uban na nila nga ito, nag-modified ECQ na sila. Ang ubang area na GCQ gani sila, sama diri sa ato. Walay advice or balita nga nigawas kalabot niya ni. Kay nagkubos-kubos na 1,000 plus na lang ang kinini ang COVID national mga kaigsuunan. Di na nag-aabot og 2,000. Nagkubos na siya nga magkubos. Kana na yung panahon na nagkubos na. Diri naman may gala akong contribution ng 1,000 plus. Diri sa ato sa Davao Region, particular po may gala diri sa atong siyudad sa Davao. Kagahapon nag-cut off ang DOH sa ilang record may gala. Nagkubos na kayo 1,118 na lang ang bagong new cases, bagong new cases may gala sa mga nagpositibo sa tibok Pilipinas, you see? So, dili na matuod. Ang mga recoveries may gamay, 126. Ang namatay, 12 kabuo. Tibok Pilipinas lang siyang record, cut off kagahapon alas 4 atak na sapon. Maway kamatuoran. Miminus na gani, may gala ang nag-positibo nga record, no? Matag adlaw. Tag 1,000 plus na lang eh. Karon may gila ang pinakaubos nga 1,000 kay 1,118 na lang. Tapos pila ka mga days may gila tag 1,900, 1,007, 915, no? Pero kakaminus na. Nanata sa level sa 1,000. Okay? So, why ka matuoran anang balita? Nga dunay pag-stop sa operation sa mga aeroplano. 6929, may buntag Sir Lin ang Matina Gallery gihimo ng isolation facility unta. Dili na gyud mahimong sabungan hangtod sangtod. Galit ng mga tao sa sabungan na yan. Kay di na may gala kining atong soliran nga rin sa COVID diha gid kapanukad tanan. Ang first case may gala unta sa zero COVID pa ang Davao Region, diri dapit sa ato may gala.
Ang first case ko doon ato lang returning OFW nga gikan sa Middle East, babae, taga Mabini sa Davao de Oro. Moro to yung first case ko doon niya wa siya kato record ha. Wa may gala siya inuntang local transmission nga nahatod niya pag abot dere. Wala as in kay negative yun siya. Na wala data zero. Sus kay ang sabong man dito may galawa na hantod karon mauna ni siya. Tama ning medyo kasuko may gala sa atong mga kaigsunan no ba ng sabong-sabong mabitaw ka ng mga sabong-sabong mga dakpan nga ni kasuhi gyud ning taman-taman. Gahig una Morning Sir Lindon diri as Davao de Oro gahapon pang ulan undang ka diri balik na sad hangtod karon ulan pa gyud. Di ay dagom lagi kayo. Dili nata sa kuan ha, lanin niya karong mga panahon ang period. Kami lang diri sa Davao City sa Sentro Megala dili kay mi nagauwan, talagsaon ra. O mudag-ong kay ang palibot namo tangad sa kalangitan. Ang Davao City kumuuwan man siya bagsak kadali ang undag dayon. Ini ang taligsik lang. Pero among mga silinganan mga layo nga bahin sa sentro nagauwan siya. No, nagauwan siya. Yan. Okay? 2383. Good AM Sir Lindon, shout out sa among tatay Tony Noya nga sayo kayo nagming mata o ganaminaw sa inyong programa while nangapi with pandesal. Yan. Gikan ni kang Manoy Ruel of Saksa. Yan, ang buntag ninyo. Ako lang ni siya ang taga sa buntagan ha. Kaya daghan manguni siyang niya. Yaguan ni 1837. May buntag Sir Lindon, akong timbayaw na akong anak o mga apo diri sa Timongko o sa Bayview. Nagtimbaya si Nanay Elvi o Tatay Boy Tambis. Oy, good morning niyo Sir Boy. Ay mo panggawas yun ha. Mga senior ni taon na itong mga kuan, mga tipaminawan, members ng panan. Okay? Good evening Sir Lin, may tabangan bata sa dagpanan. Wala pa kalois Ginoo gikan kang 4947, 6947. 6964 Okay? Wala pa yung talabangan. Last na itong kang Madam the late Nanay Remigio Sapora. Ha? Na taga-Isaya. 1406, tinuod na sir, magresulta pagliko diha sa cruising Malagamot. Ayun na, driver ni. Kay nag-terminal sila sa cruising. Ampot, asa nga to ang mga madakupay diha? Asa mga enforcer na to sa trapiko? Kadaghan na nakamatikod. Adlaw-adlaw ng problema diha. Nyawa sila may baw. Binuang. At hinuon nila pa standby yun ng way mga dakpan. Magtungkalo ra ng karsada diya sa highway. O saan dakpo ni mo? Diba? Dili lang man, ayaw lang pakitain sa iyo. Tabang o enforce sa hapsay nga dagan sa trapiko. Magsigig tungtong ra na din ha. Sigig tungtong, ngita lang kisa rin ka. Mura pag maot manggod ang dagway sa ato ang mga enforcer karon sa atong balaod trapiko. Kay dili sila gatabang sa pagpatunay kung dili nangita lang sayo. Di ba dili na mao? Tapang patunay sa trapiko. Sa pagpatunay sa trapiko ug naa gitoy balingag diha pa. Di kay sige atang-atang tago-tagos poste, pahipi dito sa kilid, sige lantaw-lantaw, nagapangita lang yung sayo. Di man na mao. Di ba? Ay nako. Good evening Sir Lindon, pwede pa makaani ako nga magulang nag-edad ng 61, no? Pero mura pag 50, mayo. Ang edad kay Abtik man. Diri sa Panabo, naaman good siya trabaho kay Wilderman good siya, sir. Kay siya man good akong ipatrabaho sa among gate, mayo na lang magka-kwarta taon. Kay naapod siya grade 8 pa, no? Kumplito man siya di QR, DABNOR QR o permit to travel. Ang problema sir pag pauli balik Davao kay taga Claudio, okay ra. Wala may problema. In fact, taga ilag certificate, no? Issue lang aduna kay patrabaho. Mamutoy among ordinansa nga re. I mean, tong executive order. Ya doon ay mga trabaho. Muli man kada adlaw siguro din ha. Kaya kung matuog din na, ang inyo manggong patakaran, Corintinas,
kung muanha din na, di ba, magkurintinas basta di makatuog. Pero adlawan siya ka ulian, wala may problema. Apor ang tawag na ikaw nga dunay gipatrabaho, anang taga Davao, dili man makahamper ang kining gipatuman karon sa panginabuhi. Mabitaw gatugot may lang daghang gagawas ang gihapon. Even dili nila may itawag nga kining code number. Okay, basta nung kay trabaho tanang adlaw pwede ka magawas. Ipakita lang company ID, certification sa mga gipagtrabahoan. Kaya mo raman to itugutan na siya. Kaya di nakabaldas pang inabuhi ni. Ha? Okay ra, wala problema na diha. Basta pero magsuroy-suroy another story. Morning Rapido Lindon. Mina mi karon si Richard Onilio. Salamat sa pagbasa. May buntag ninyo din na by Richard. Sige lang. Mo laroy rami pila ka mga adlaw kundi sa inyong dapit. 5052. Good morning. I-greet nako ang Lauron family sa San Isidro, Kabidyanan, Corelia. Nagtimbaya si Leonor Villarta sa Buhangin. Yan. Salamat. Naminaw sila dito, Madam Leonor. Ina, paragandaghan ang paminaw nila nito, ha? Ako nang itibawas yun, may galasyaro para may mabiya. 0176 sa wala pa na ko ireklamo kay Kapitan. Mauna to siya. Okay na ni, basta tapos na tong akong advice. Okay? Kung unsa na problema nimo diha niya na. Kung gusto gyud na nimo kanang pagpaabot abi ko frontliner medical kapgo man din reklamo sa iyahang commander. Okay? Reklamo na lang sa iyang commander. Hinanang kaso-kaso, samok ng kaso-kaso binagmayron kay butang. Ireklamo silang commander para balag usaon na siyang commander. Adto na niya ibutang asahin sa tunga sa lasang nga dunay ilang outpost dito siya. Kay kuha na siya amaw. Diri lagi siya sa Barta ibabaw sa Redemptorist Church, Barangay 19B. Bilyar ang tag-iya pulis, inom sugal internet, banha alauna sa kadlaw. Gikural man gud ang lote sa taga Barta, sir. Bisan dili sila maoy tag-iya tungod sa COVID, bisan wala kay balo ang lot owner, pwede ba di ay karon para maka di na ko umano ng imuhang basa basta tataw nga doon na ni violation. Itawag lang is 911. Ay naku ka, sige na tagal-bahay sa niyo gikapoy na puguan ang inyong sige salty nga ribahay na ni tagaan mo guidance di mo po ninyo sundon. Kapoy na kay paminaw po di mo muhimo po sa inyong bahin. Gituluan na mo ari tawagin ni siyang 911 kay manawag man nag-asa dapitan ng area, manawag man ang kinsay sakop nga police station para tuan gibuhat ba ninyo kung wala ninyo gibuhat tayo mabuhat ya. Sir Lindon, may balita ba kita ni Siri Indi? Isa man ni 0330 atong pizza 22 gilubong na. Ang taon po na kong amigo 22 dito sa banay-banay siya gilubong mga gana. Okay? Muna'y balita na ko kang taon sa hindi. Natuwa na siya, ni-join na siya may ilang creator. Okay? Alright, sige. Padayon ta din ni Megla, so much na din sa mga text messages ha. Text ng text lang kung gusto ho ninyo. Kaning hindi na po yung ibang sod. Mihabol. Sir, na dunggan ako kagabi itong pag-iskot nimo kang Alvarez. Ano yan? May tungod sa may tungod itong interview ni Arnold Clavio. Gahapon ako man itong ipadungog na rin. Nga dideklarar siyang di siya kudagang national pero lokal lang daw kuno siya. O nga ang iyang pagdeklarar sa maong interview nga pang-local lang siya, mag-advokasya lagi daw kuno siya. Dayag naman napoy isa nga nag-concern ni text gabi nga nagpasingaw may gila nga giunhan na lang daw kuno ni Pantaleon Alvarez
ang pag-resign may gala sa PDP Laban. Kay doon na daw kuno to'y nigawas nga balita nga tanggalon daw kuno ni PDP Laban tungod sa mga violation siguro sulod sa ilang partido. Ingon ko, nakahibaw na ko ana, dugay na. Wala na ko may kalaghisgutan nga rin. Pero kagabi, igatong gatik si 8473 siguro to. Ingon niya, tungkol kay tangtangunon ko sa partido, motong, yun na lang daw kung nag-resign. Tama po, kaya manggod, tagalon ko sa partido, may gala, kanang imong voluntary, pareha na, nga voluntaryong resign kunuhay. Madadara, matabon-tabunan tong ingong issue kalabot sa tangtangon. Kaya di mo imagine, o ikaw tangtangon sa partido, doon na kayo dakong nabuhat nga pwedeng supak sa mga polisiya, mga rules sa partido. Siguro, wata masayo, isa din na, ang wala may gala, kung mauna actually wala na ako nakaabot na sa akong impormasyon, wala na ako may gisgutan nga rin kaya nagkalabot na pero nisingaw ra gid ay motong gatek sa gabi ingon ko basig pod basig doon ay mga kalapasan nga nahimo munang may desisyon ang national nga kamanduan o kadumalahan sa ilang partido PDP Laban nga taktakon kay doon naman goy nahimong sayop pananglitan lang kana lang daang pagbutang ni Congressman Pantaleon Alvarez yang anak nga ipuli ni atong namatay nga konsehal sa Tagum City kani ba doon na ba'y blessing o pagtugot o bisan man lang impormasyon dito sa national nga liderato kaya mauman ni may gilay proseso nga gitugot sa kumilik. Kay kung naay vacancy in case of death or kanang perpetual incapacity ba sa usa may gila ka elected public official nga membro sa political party, ang mode sa pag-replace o pagpuli ni ana gitugot may gila sa kumilik ug naa silang procedure nga magdepende sa ruling party. Kung ang namatay halimbawa membro sa ruling party, ang ruling party may magdesider kung kinsa iyang ipuli. Okay? Na diha sa Davao del Norte na ay nagtumaw nga mga istorya karon. Aside from ruling party may gilang magdesider, dapat tungod na may gilang ruling party principle nga mag-decider, dapat moagi may galas pinakataas, isang guni man lang. So, may mga katahap karon ang ilang mga kaubanan din na. Kaysa tinuod, daghan pa man din na may galang kwalipikado. As against may gala sa anak ni Congressman Pantaleon Alvarez. It is because ba nga siya may gila ang Secretary General sa PDP Laban siya ay magbuot kung kinsay ibutang dili na lang may gila ang desisyon sa ilang kinatibok ang partido. Maunay mga pangutanan ng gawas nga rin mga gala sa uban nga mga party members nila diya sa Davao del Norte. Kay ang ipuli manggod daw sa ingana kayano may iba may ilang national chairmanship ang national leadership ang kasamtangang presidente nato may gala Sinigong si Presidente Duterte siya chairman karon sa partido nila sa PDP Laban. Iway ka man kaagan may gilang presidente ani so sa protocol may gilang dapat buhaton nila ug naa po na wa ko masayop naa po na mga higala sa ila sigurong sumpanan dapat ipahibaw man lang ngadto para magdesisyon nga rin pangutanon ang katong asa nga area kaysa may angayan o gusto nato din nga
ibutang. Ang desisyon sa majority member dihang dapitan na area, dili kay kung migawas diha karon, ni-appear may kalang dunay mga agrabyado. Ay nganong nikalit kuno og butang daw kunong anak ni Congressman Pantaleon Alvarez, pulis namatay. Ngayon nila, ang question pagani dinhi, membro ba kahani siya sa partido? Kanay pangutana diya. Kay ugwa na to masaypi may gala nga before pa man siya nahimong konsyal o before pa man nahimo may galang katong panahon pa nga speaker pa si Congressman Pantaleon Alvarez. O di ko na sayo, pamo ni siya may galay undersecretary o assistant secretary ni sa Department of Finance. Finance or DBM ba to? Amot o mauban ni siya. Okay? So, ambot lang kung membro mo na ang uban gaduda sila, membro pa ka nagdili. That is why may galan nito mao ang mga issue nga dihas Davao del Norte dunay nag-agrabyado. Siguro kadtong mga hulong-ihong diha nga i-expel siya palagputon sa ilang partido basig mao na to ako nakadungog na ko wala na ako gisguti pero kagabi may gila sa programang Davao kini Mindanao ako iga lingkod doon ay text nga nadungog na to nga rin nga isa sir kuan man gud na siya nga nung nihawa na siya tungod kay palagputonon nang daw kuno siya gud sa partido. Mo nang niunhan na lang ko nila, ko inisingaw man. Mas una pa man ninuod silang nasayon. Niya na comment ang isa, why asong makumkum sir? No na. So, diya may galas daw mo sa North. Parang pastor gubot pas lukot lagi na dina. Una-una ni mo, ang uban giingon, wa ka nang pastor daan ang iyang anak dinadapita tungod kay may posibilidad may gala si Mayor yun doon na may galay kasangka na ni ani karon din ha. Ambot lang pod kay karon may galang panahon na dihang dapitas Davao del Norte ni kalang rakas na sila na kanya-kanya na ang ilang grupo kanila to may galaw Bahi, Brillion kisa pa na ubang mga grupo nila wa na sila magkasinabot diya kung nagkasinabot pa di ilan na unta may ilan na pugnan si Congressman Alvarez nga mohawa na nihawa lang siya gibiyaan na niya mga kaubanan kumbaga murag gauna-una naman siya may ilag kuan kaning tugpa sa laing barko laing sakyanan mo na ilahan din na pero sa bagay ang ako may ilang ingon in politics you have no permanent friends and permanent enemy. Ana sa politika. Okay? Pero kung issues politika okay ra. Pero kung ang issue may gala ang imuhang mismong kauban sa sulod kamo ang gagunit gobyerno imong sawayon magalan nako usa ka matang sa pag disrespect sa inyong pinaka head. Di ba? Ikaw gud unta dapat ang alalay mo tabang anak. Kung doon na may mga pagbatikos, doon na may mga kritiko, dapat ikay mo sagang din niya. Kaya kung ang Pangulo gibatikos may gala kay napaltos lagi pananglitan man sama sa ingon ni Pantaleon Alvarez o Congressman Pantaleon Alvarez na pakyas dapat siya may galay musagang ay siya man hinuoy gaingon nga napakyas ang gobyerno sa paghandle may galay ning problema sa COVID no bitaw mag-advocacy na lang daw kuno siya kay gusto niya may gala ang sunod nga pangulo katong dunay utok nga kabalo may galang handle sa tanan daw problema may sulti niya mosunod nga pangulo ay karon ang COVID may galang gisugdan under this administration
short siya of saying nga si Presidente Duterte walay utok mo na napakyas. O kung ang iya may ilang argumento ang atong sundon. Therefore, usa siya may ilang kamatang sa attacking ato sa atong Pangulo indirectamente. Di ba? Mauna siya may galay punto din na. O ka mong mga tigpangutan anang diya sa Davao del Norte, bahin na ni. Ayan na, klaro na ninyo. Mudagan daw kuno siya gihapon. Na, di na may galakaron ang problema. Local ang yang giiskutang daganan. So kung local, bot ipasabot, dili siya may galas Congress. Ito na ang maayo may galang iskutanan. Duha lang din na. Kung dili siya may galas sa governor level, gikan diya nga kinini ang posisyon paubos, mayor. Diya may galas Davao del Norte. Karon ang pangudana niyatong yang statement nga mudagan siya pang lokal lang ang atong pangutana nganha ninyo. Are you okay kung mudagan siya? Are you okay kung mudagan paghapon siya? Given sa nahitabo karon nga panahon na, mangutana ko, are you okay? Sir, na ay giingon nga ayaw kamo kabalaka kay balikon ko kamo kung makaandam na ako lawak alang kaninyo sa akong pag-aadtuan. Si Kristo ray makahimo ni anak. Pero kung i-convert na to into diha sa politika, mandamay ra na. Mandamay ra na. Kadang katong mga pulong, iyan na pulong ni Jesu Kristo. Politika por vida. Igo ra mo ana ang pandamay ana. Wala na tayo oras mo banos na biglang buhay ko todo kauban ninyo sa rapido istong mga higalahan. Di nilang tataman sa atong pagpakiguban-uban karong taga. Okay? Atong pasalamatan tanan may galangkob sa Tibok Persas Radyo Rapido. Thank you so much sa inyong tanan. Kami adlaw tanan sa paglabig sa kanginan. Gitimon sa mong General Manager Attorney Nick Banga, uban sa mong kibi isay consultant Rapido Istong Nestor Caballes. Ako ni inyong alagad Lindon Katulong. Magpasalamat, magbilig ko sa kong lipayong buntag. Dalay ko ng Diyos.